Abli ko, Mikael! Abli ko! Yamor. Mikael? Mikael, hain ka! Mikael? Mikael? Kinsa ko? Dili ka ngayang mubalik dinhi. Biya! Biya! Samtang may panahon pa. Pasaging magpabiling abandonado kining tapitan. Ella? Ikaw ba ka na? Ella? Ella? Abandonado. May mga dapit o lugar nga dili nato ang ngayang maabtan. Ikaw, interesado ka ba? Tagsulat, Marites Parba Albores. Ubos sa direksyon ni June Caraca Pujares. Spinner, Jewel Bense. Recording Editor, Randy Tayad. Soundman, Aminidil Nakorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Abandonado. Recorded by X Thunder Gaming. O karon mga kasama ni ang sumpay niya itong sugilanon, Abandonado. Pultahan! Pultahan! Huwag ko magkapantay. Pero niya na di ko tungod sa hagdanan. Anong kalit ko naabot din eh? Sa ko tingaling kahadlok sa tapay-tapay. Nga may kamang na ko. Wala ko magkabantay sa akong giagian. Sa akong gidaganan. Pero... kapugnaw. May galit nga pugnaw hangin nga midagpi sa akong panit. Diin gikan ang mong hangin. Ni ako sa underground. Apan may hangin nga kalit nga mihuros. Ella. Mikael! Kisambit ko niya. Okay ko sa... Niyara siya sa kong tungod. Mi amor. Mikael! Ingon sa... Niyagin siya nagunghong sa tungod sa kundunggan. Apan nga nung dili ko siya makita. Dool ka na ako. Mahal ko. Hain ka! Dili! Dili ko magpadasa kung ibati ni mo! Ikaw ang nagpatay nila ni Cyrus ug Mercy! Kinala magkapalayo kung gikan ni mo! Kinala magkapalayo kung gikan ni mo! Dili ka na makalingkawas pagikan ako, mahal ko. Buhaton ko ang tanan. Alam ka na to. Dili na kita magkabuhat pa hangtod na sa katapusan sa panahon. 7,000 les para mágica. Para mí, los todos a quizar. May balik ang pagpatit ka na ko, Ella. Pangitaon mo ang akong tingin
presensya. Bahala na. Mabalik ko sa akong agi. Bahala na kuno ako masayod ko noon saon kung kinipagpasaka o balik ang akong gisakyan ka kanina. Kinala magkabalik ko dito sa akong lawak. Mahimo, ato ko moagi sa biranda o supay-supayan ko ang mga habol aron magkakanaog ko. Diyan ako tungod sa akong gisakyan ka kanina. Diyan ako sa sud. Usaw makakini sa pagpaandar. May nanitsit ako. Ingon sa gikan kini sa taas ka bahin. Dali! Bata! Siya ka nang mitampo din ako. Naigo siya sa kahayag gikan sa lawak. Nga akong gikumparan. Miandar na ang hinay. Ang bata! Ingon sa iyong gipitag ka ng pisi. Sa kilid ka bahin. Nagkadaon siya! Ni anak ko, nakaabot ako. Mugawas ako gikan dini. Isara ko pagbalik ng putahan. Ang bata. Wala din isa kong lawak ang bata. Fatima? Ikaw si Fatima, dili ba? Hain ka! Fatima? Wala na siya din sa palibot. Bibiya na siya human ko niya katabangi ang makasaka kong balik din eh. Dili maguli ang imong pagtabang ka na ako, bata. Pagdali ko, supay-supay ko kini mga habol ug hapin sa kama. Aron nga makaabot ko sa ubos. Wa ko magdahom nga mao kinidangatan ako uban kanimo, Mikael. Unang higayon nga mibati kong sama niini. Ang pandiha pa yun sa sama ni mo. Unsa ka man giti ay. Nganong kinalampatsyon mo ang ako mga higala. O kung sa gibuhat mo kadyuan. Nganong napasunod mo siya sa tanan mong isugo kaniya. Isumpay ko pag kining sa kahabol. Kini, igo na ang gitason ini. Kung masumpay ko na kini, siguradoon ko lang, dili kini mapukas. Apakan, hinahinay nga na abli ang putaning ako lawak. Ayaw ba? Mi amor, Ayaw siyang pamapiain. Biyak na! Biyak na! dali na, mahal ko. Oh, mahal ko. Naanak ko. Ken, Naanak ko. Yan ako po sa hagdanan. Mikael? Hain ka. mi amor. Mikael? Mikael, hain ka! Mikael? Mikael? Kinsa ko? Dili ka ngayang mubalik din.
Biya! Biya! Samtang may panahon pa. Pasaging magpapiling abandonado kining tapita. Buhi ko! Ngano di ako din eh. Di ako sa may puntahan pa ingon sa gawas. Ngano napot ka din eh. Giusak! Yan na. Dali na. Mamiya na tadan eh. Sige, tara. Ella, Ayaw siyang pamatiya. Kung pamatiyon mo siya, dili ka na unya makabiya pag gini. Bosa tana. Mambiya na ta. Oo, iya. Tana. Kangit sa palibot. Sakitan ni Pingon. Sunod lang na ko. Ngayon na paglili pa si mong duyo. Dagan! Dagan! Oo, iya. Asa ka mo paingon? Ay, Eliseo! Recorded by X Thunder Gaming. Kalit kami tunga sa mga tubangan. Dagan! Dagan, babae! Pasag di namin makabiyagi ka din, Hinoy. Pasag di namin. Biya na! Ako na'y bahala niya! Oo! Oo! Dili ka magabiya. Imo kong gilayong tiguan. Dili mo na siya mahimungkok doon. Igo na ang imong pagpatay sa akong apo. Buhay ko. Dagan! Dili ka ang makapugong karako. Asi ko paingon. Huwag ko masuwi ito inidapita. Kakahuyan na kinig akong kisubay. Kasakit. Nasabot ang akong bukton sa sanga. Layo-layo na kayo ginagaw ko naabtan. Kapoy na kayo. Hangak na. Nag-abot na ang akong ang ginhawa. Munong muna ko. Kadiyot. Diyos ko, tapangin ko. Wal ko masayad ko nasa ko paingon. Tapangin ko makakawas ka din yung dapit. Kasikas! May mga kasikas. Bahala na. Mudagan ko pag-usap. Kapoy na nga kayo. Aban, dili ko mahimong mo. Unya na ko muna pag-usap kung may makita na kumbay. Kung makasiguro ko. Nalayo na ko. Gikan na itong mansyon. Kasakit. Kasakit. Natusok ang akong tuhod sa hait nga bato. Kasakit. Namo. Mabaro ko. Dili may mong munong ko tungod kang ini. Inalang maning kamot ko. Kasakit. Tuhod. Sinang sa pagbaling kamot nga makakusog-kusog kong pagdagan. Dili na ko makahimo. Sakit-sakit nga akong tuhod nga nasamat. Ila, paabot ako. Juan! Juan! Juan, hain ka! Dili ta ka
makita! Ngit-ngit kayong palibot! Juan! Tira ko! Doon ako ni mo! Monong ko! Sundang ako tingog ka ba? Aron magkita ta! Juan! Juan! Oh. Magkakasikas lang ako na pati. Pero wala siya mutubag na ako. Juan! Juan, hay ka! Nagkabati ka pa na ako! Juan! Niyara ko, Ela. Oh! Naka na sa kuluyo! Oh! Jo! Jo! Huso ka sa imong giingon. Patay na sila sa bursing si Cyrus. Nakita ko sila dito sa underground. Kawa na kinabuhi. Oh! Patay na ang atong mga higala. Tukay na kong nasayo, Dela. Usa! O ganang wala yung kunin mo sulti. Kanasta ka lang nasayod, ha? Tihag ako mismo nagsuyop sa dugo kami agas ikan sa pulso ni Cyrus. Unsa? Usan ako nila, Ela. Usan ako nila ni Mikael nga busuyop ang dugo. Recorded by X Thunder Gaming. Mga kasama dapiton ka mo sa pagpaminaw sa aban pa masumpay ni atong suilanon. Abandonado. Tagsuat Marites Parba Albores. Ubos sa direksyon ni June Caracapujanes. Spener Joel Bense. Recording editor Randy Tayad. Soundman Aldwin Nakurda. Dalit sa RMN Drama.